15 anyos nga lalaki kinsa gideklarang missing sukad pa ni atong Miyerkules ang napalgang patay ug naglutaw-lutaw na sa Cagayan de Oro River. Banay sa biktima, dili makatuo sa gisangpitan sa mga biktima, busa ilang gituuhan nga posibleng dunay foul play niini. Ani report ni Cyril Chavez. Wala mapugni ang emosyon ug mitsabaw gyud sa paghilak diyang nakaabot sa daplin sa Cagayan de Oro River ang inahan sa 15 anyos nga lalaking napalgang patay nga galutaw-lutaw sa suba Biyernes sa buntag. Gani nawad-an na sa maayong panimuot ang inahan, hinungdan nga gitabang sa iyang kabanay ug mga higala. Una pa man ang mga panghitabo, among nakahinabi ang iyaan sa biktima kinsa emosyonal sab diyang mipadayag siyang nahibaw-an. December 3, alas 5 sa hapon, ulahing nakahinabi sa inahan ang maong biktima nga nagpahibalo nga pauli na siya ug mosakay na lang og motorsiklo pauli sa barangay Kanituan. Busa dili sila makatuo nga napalga na lamang kini nga patay na. Duda sa banay nga posibleng adunay foul play sa gidangatan sa biktima. Dili gina siya mistorya sa amo, dili mo siya ulang istorya. Sa patayng lawas sa biktima, gawa sa cellphone niini, wala na ilain pang gamit niya ang nakita sa lugar sama sa iyang pitaka ug bag. Ang Philippine Coast Guard CDO Sab duol sa lugar kinsa wala na nagpa-interview at tubangan sa kamera. Misaysay nga December 3 sa gabi, adunay mitaho kanila nga posibleng adunay tawo nga nahulog sa suba ni atong gabi una. Hinungdan nga nagpahigayon na sila og search and retrieval operations. Apan Biyernes sa buntag, nabantayan na lamang sa mga bantay dagat sa Makasandig ang patayng lawas sa biktima nga naglutaw. Gidala sab gilayon ang patayng lawas sa biktima ngadto sa purinarya ug nakatakdang ipailawom sa autopsy. Ang Cagayan de Oro City Police mag-imbestiga pa sa posibleng nahitabo sa biktima, labi na kung adunay posibleng foul play sa pagkamatay niini. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.